Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako sinayan, ginaingon, gibuwagan ta ka, kay dili ko madawat ang pagluib mo nako. Nakakita na ang tako gipuli nimo, apan sidihang nakigbalik ka nako. Ampot ba? Nganong nadapa manpod ko uy? Mo kining nahitapos ang kinabuhi nga di na ko mahimong. Ay, kalimtan. Sundi ka maong auto ha, habal-habal driver. Ayaw yung palipat. Oo, ma'am. Padung man na sila sa downtown. Bisag asa siya paingon, sundi gyud. Dili siya makailan ako nga mo'y imong sakay. Kay nag-helmet ko. Aw, kinsa may ang sakay sa maong auto, ma'am. Akong bana. Og natahap ko nga dunay kabit ng tawhana. Og mao iyang pakikitaan karon. Unsa? Nanging gikugos nga gihatag ni anang papaay nga pag-ulang ni Apod. Bayat! Kaysa ka ng bata nga imong gikugos, ha? Kaysa na! Lab, kuha ni bata. Sipat tayo yun. Imo ba siyang anak, ha? Imo ba siyang anak? Tubagak ko! Imo ba siyang anak? Nayin, may mo ba? Ay, kung pag-iskandal din sa mulgod. Ko. Oo, tukan ako. Ako siyang anak. Nangita ko anak sa laing babae. Ikaw, inutil ko. Hindi ka makakatan ako anak. Nganong ikaw man ang milaya sa inyong bahay? Siya ang nagbinuang sa inyong kaminyoon. Angay, nga siya may nangabit, ug may anak pa gyud sila. Siya ang taang mulayas ug dili ikaw. Di ko gusto magpabilin sa bahay nga iyang hinaguan, ma. Ay na, mura naman hinuon ug ikay nakasa ka ikaw may milayas.
Puslan man nga, buwag na kaniya. Hala, ikiha sila, ikiha. Aron adto silang duhas iyang kabit magtingkagos bilangguan. Ay nalanggot, ma. Oh, Ihatag na kong iyang kagawasan, ma. Anak man ang iyang gipangita. Buutan ba siya? Pero, di lang git ko makahatag niya siyang gustong mahitabo, ma. Nga makaanak ni. ay, pastilan. Ana, sige, imo ng desisyon ha. Ikaw mahibaw, anak. Si Victor, ma. May balita ka na babae niya. Minyo na ba siya? Ang lalaki nga dako gyud kay gusto nimo. Ay ulitaw pa siya nakoy. Human mo siya pakiyasa sa gihad niyang gugma diha nimo. Wa gyud siya uyab hangtod karon. Gusto sab kong makigrelasyon og laing laki, ma. Aron, malimtan akong akong bana. Pero nahadlok ko. Basig, biyaan na sab ko kay dili man ko magkahatag og anak. Nayin. Tinuod ka gaw, Andy. Ay, lagi ko na yan. Pero hindi pa kaya ni Victor nga nakabuwag mo sa imong bana. Ug samot ang iyang kalipay. Kunin mo siya sugton. Kung manguyab siya ni mo kusab. Oh, madawat pa day ko niya nga dili na makuputli. Og labaw sa tanan, dili ko makahatag og anak. Ako sing sultihan anak gawi, pero matod pa niya no. Bahala na kung dili ka makaanak. Di nagsipayan day niya, para niya. Basta, kamo lang ang mag-uban hangtod sa kamatayon. Malipay na siya day, uy. Mo na yung gisulti. Okay na niya nga dili ko makahatag og anak. Salamat kay ha. Salamat ngayon mo kong isugot ha. Kapatalubot bi. Basta baya ha. Lagi. Okay ra nimo nga dili na ko virgin. Ug labaw sa tanan, dili ko makahatag og anak. Astuong ka nag-anak. Di ko nag-anak kay gasto kayo. Dako kay gasto iskwilahan. Dako na Bitaw ko niyo. galipay nga. Kaupan na. Hangtod sa kamatayon day na yan. Victor? Gusto ko nga mag-live-in dahil tas labing madali. O ato ang ikauban si Trixie. Akong ikauban. Ko yung siya na to. Okay na ka? Dada ni Mas Trixie, magunsa man siya tinina to. Ako ano, si DGB. O, sali. Kauban na. Ayaw, uy. Hadlo ka? Wa pa lang ko din mo na imong kalingawan. Basta. O, lagi. Okay na lagi ikaw. Basta. Basta, okay, ragit ka ha. Ay. Minyo pa ko. Uy, pabinaw sa ba? Pabinaw sa. Saman. Okay na minyo ka. O, kaso na ko. Hindi na ka pwede pakasal kay minyo naman ka. Okay na Maukani. ako. Basta, uy, imong ba na pa rin pasamok na to. Okay na ko anak. Basta lang samok-samok. Sige, sa labing madali, hipuson ko ang tanan akong biste. Dadon ko sa inyo aron mag-live-in na ta. Pero ipiling strict sis ila ha. Hindi lagi. Sus, bili Ikaw na lagi ba na. ipulin ako sa kumbana? Ma, ato na ko. Mutipon ako ni Victor, ma. Ma, ito na eh. Dadol ko siya idulbi kay sing maka-extra po taon ba. O drive sa balabal, dili ko ana. Lagi, abi na ko pa extra ho naman ako. Tama, magmaman lang ko ni mo daan, ha? Di pa may kasal, may kasal sa dayan, ha? Pagmaman lang ko ni mo, okay ka ma?
Ay, okay ra ko, oy, Victor. Ug maghinaot kong magmalipayon ang akong anak uban nimo. Nga dili nimo siya pahilakon. Bitaw, Victor. Basi, igo na ni mo sa tilawan, ha? Nya. O kun matagbaw ka na, imo Ah, din lagi. on. Hala, kay dili ba na siya, kuan pure nga daga. May bana ba na siya? May bana ni akong igagaw. Ay, so, saan ko na mo di sa Klaro bukal mo di. din, oy. Daghanan mo istorya di, oy. Ako ni mahalon taon, og paggaog ni hangtus ko ba tayo ni mga gagaw, no? Sa mga Bantay Kung ba mao yun? ka na, salamat kay Victor ha. Daghan kayo. Salamat. Okay, Roma, okay, Roma. Victor. Ano saban? Kita. Okay. Si bakor ba ning kuan ha? Ligo si gaw na yin. Ah, ato na mi, ato na mi. Kasi ito mo lang kalagyan na. Ah. Iyan niya kayo. Ano saman? Humot Ha? ba ng iyo, ha? Humot. Humot Oh. ba na? Ano saman na? Ready to eat, ready to eat na. Oh, ready to eat na kayo. Oh. Humot ba na kayo? Ready to eat na bitaw. Kaya di mo Ano klaro, dong, eh. Victor? Kay ready to eat na ko. Tana Tara, dong. tara, no? Tara, tara, Love kayo ni ako, balag din na virgin. Isa, tutukan sa nako, eh. Ayaw pa. Kidat tayo Maulaw lo, ko. kidat tayo ni. Pakidata sa diin mo, kidata na ko. Hawa. Kasuin na makal. Brut sa kidat. Wala. Ang saan na. Ay, padoon ko niya ako mata si mo, ha? Si mo, Tipat-tipaton pilok, niya. Hindi ka paminaw sa giluking pilok sa. Pagil ka na, Deni palami ay. Tapos pag-gilukay sa tada. Oh, di ay. Bebe, sige na, eh. Ya, okay na ka? Tambon, sige na ba? Naimo mo. Muk ni. Kakilukan. Kasoy na ka ni? Karoy niya. Kani, gisup-sup ang imong mugus-bungus. Wala. Hindi ko palapot, alimi. Ang imo pagunita Indot ko. kaysa. Buon ko ni imong pipi. Tanawa. Hala. Unsa na? Ha? Nagatitod gagamay. Ang awat ang awong bulag ko brasa. Ha? Di ka na? Dako ko, pero may lawas. Nainanig ko na yung nani di ay. Ano ba nakon? Unsa mo ko eh? Dako kay go. Pero, Pero may kiglawas. Banako ba? Nampasa paluo ka. Agahi siya. Na, matundukan ka na. Wala. Be, oh. Uy, mo ko nagikaon. Mabinuman ka na. Unsa mo ka? Gamay na kaayo, diri na kutob sa tumoy sa Oh. kusimod. Siyo pa. Siyo pa, Pansita. Gamay ani daramantanan. Puro pansit. Ay, yun na, be. Oh, sige. Ganahan kang pagilo. Nay, pasuot rin kanton, be. Sige, isod na. O, gilo ka siya. O. Nasod na di ay? Pansit kanton na, tanawa na niya. O, nilok-lihok ko, marugati. O, marugati, o. Gilo ka siya. Wati style nila ko, ah. Tinuod ang kamay. Ayak na. Wati, no. Wati, no. Ay, lami sa, lami. Lami, ay. Unsa? O nyaga. Patay na ko ang inahan sa anak ni Buyet na imong bana. O gusto ko na siyang makibalik nimo. Ang tinuod ko, no? Gimingaw dyan ko sa kumbana. Mas ganahan ko sa iyo, gaw kay... Ha? Sa kang Victor. Gamay kaayo madadagwat eh. Ito mo lagi kayo gamay ang kang Victor. Ano ba yan, no? Kabatis na ng gamay, oy. Abate mo lang. Lain kayo mo butilya sa kwan. Butilya dili, uy, bati gani. Butilya dako, ana. Biyay, ginaloy, biyaan, yun. Balik sa inyong bahay ni Buyet ba? Kay, nagpaabot siya nimo, ay. Pero siya, tuwa dito. Tuwa na yun, kay, karoon na yun na.
Tuwa ba din siya? tuon ako Sige, gawin nagtuo lang dayon. nagaw. Oh. Man ron si Victor kitas Manila. Sige na. Igasi ang amo. Bala na ni. Wato ko sa bahay na mo sa una ni Puyet. Makikita ko sa kumbana. Kay gimingaw na kay ko sa kumbana. Sabi ni Naku mo. Di lang makahatag og anak. Kasi mo dilahit. Nanguhit kita. Dali, be. Amo gini akong ganahan. Kanang ako'y mo ubo, be. Kani akong ganahan. Kani klarong dako. Og taaw. Mutik-mutik. Hindi lang kay matukaan ka. Ang gimingan ako, Magtibong tagbalik, ho. Ikaw ang mga mahan sa bato. Patay naman ang iyang ginahon. Muampad lang ito. Sa imong giaway. Ang imong duha ka bungtod. Di ay. Magdastar na ko, be. Di, higdada, be. Be, ako'y mapaibabaw. I-shot na na ako. Sige. Sanungaw na ko. Ikaw ang maginahan sa mga bata mo. Uy, na mag-istorya. Mag-anak sa ta. Imingaw na kay ko, ani. Ako na yan. Di na ta kay hatag. Sige na. Kapit ako. Kana. Ayan. Natagbawgit ko sa kumbana dihang miadto ko sa among bay. Humans na hitabo, nakahukom din ko nga biyaan ng akong ka-live-in. Mibalik ko sa kumbana, mibalik ko sa karaan. Bahalag doon na siya anak nga dili ako ang inahan. Mga katumang kasama ang kaagi ni Mayen, din hining tulmanon. What's the style? Di balik sa bana style. Kini mong sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.